Ay, bay, sagot. Palit sa taglitson manok. Ya. Dana no? Oh, dulu man dia. Tala. Ako. Dapat kita lipo. Pili lang ano. Ay, turbus ba? Sa man. Dili na ba balay ni Gapyak? Ya sa likod ba? Katabi taong nasa buwan? Yung sige mo magtanawon ba? Sa artista nila daw. Oh, kato. Aman, dire. Oh, Dire. oh, Dire agi on. oh, dili. Dire. Aso to na to ta. Tala. Picture pa ko niya to ba? Lekor ka. Tala. Asa dapit ba? Dili oh. Dire. Oh, dili na balay. Na ko lang siya. Minggu ra ba karon murag naa siguro. Basta kay minggu ra karon. Tama na sa permanente dong. Dire to, dire. Dire lagi, dan bilang balay. Ulo mo ba? Ay, pagkana pa ka picture biya ka sa ngawa. Ato. Dili ba? Ulo na. Ulo kay mo bina gustuhan niya magpa-picture ka tas idol pag kainan nimo di lugar ka gusto mo pa-picture na remembrance na lang. Bakit ba? Kasi na dire. Oh. Oh, asa mo ka nga? Tarong ko diya. Ulo mo ka nga. Dali. Ulo na. Uy, ay sus. Lagi mo. Ano lagi ba mo picture mo ka ba nang tikat ko. Ta, dali na. Wala may kuan dire. Ay ko, bintana, putahan. Tadi itu tahun nanti, naik pertanyaan itu, jadi no, terus. Oh, jadi coba ayo nak ayo, nak baru tahu, nah lagi tahu lagi, ayo, nah lagi tahu, Picture. Sama, nyara ko. Nagit siya na. Nagit siya na. Ali. Coba magsimba. jadi nak, ulo, uy, ulo dia pak, ulo lagi ku, Ano kaya ni ko ay? Ano kaya ni ko ba? Sige, lingkod. Si ato. lingkod ba? Siya pa magsimba, sabi ko sa ubos ko kay Terus, ulo enggak, kita diri. Si ato. Sa may ato. Ay, hindi. Pa-picture ang ako ang amigo ba kay idol lagi na kay kaniya. Uy, mo ba? Grabe sad ba? Lagi. Mo ba? Okay, magpatala man pud di. Yeah. Timingan man. Nakasama ni siya. Taga kuan naman siya sa amis. Oh, tabang kabuti di abot mo si diri. Di nang dayo ba kay nagpan sa mua. Ulo. Sus ay naligsik ulo dia. Sige, suspicion. Nagbisita ra sa Samoa kay barkada man mi ani pud sa una. Bali nakapuyo sa diri sa lahi ba. Nara magudya among balay sa una. Oh, lagi kailan mo ko di mo wapapasika ng junior puga ba? Oh, Sinayo anak ng Yuli. Oh, gusto siya magpa-picture sa mga kay idol na kay kaniya. Ay, sus kita naman di ay. Sus picture naman di ay. Na. Ay, ginoo ko ay sige pagkuan ko ulaw-ulaw diha ba. Imo na ng idol na imo balibaran. Ay, mama, salamat kayo ha. Sige na. Unsa may yung topic dia? Pagkuan Ay sa kanang mo. kuan man gud siya dam kanang nakoy kuan ba channel. Asin pwede ka na kay free nga time nga para mag himuta og vlog ana. Wow, sa man imong sa naka channel sa YouTube. Nako. So may imong kuan, sa may imong ang kanang kuan kanang ngalan sa imong channel sa YouTube. Sa may Ay, imong YouTube channel. kuan akong kuan ngalan tama is Boost TV Adino. So sa may sulod ana imong ang kuan channel. Mga vlog lang siya. Mga vlog na. Vlog o mga tourist spot, mga yan. Mo ba? Mayo. Kasi pwede kang maka-basic dito. Susway, Okay. problema eh. Paano man gud ang Problema. idol man gyud ka. O niya na ako nagdagan ko nakita sa mo mga video man gud. Makatawa ko ba? O basin maka-support po ko sa imuha, unsay ngalan sa imuhang problema channel. lagi. Unsay gay ngalan sa imong channel lang tung sa kwan? Pero naman po ko channel, di ba? Ura po ko gahimog channel nako kanang for the Pian Explorer sa kanang YouTube. Na napo ko fan page, akong fan page, dugay naman akong fan page pero wala may post, wala may mga upload og mga videos so mo nang stagnant ra siya. For the Pian akong kuan ako ang Pero fan page. sakto gyud dam kay basin og kwan na kay kwan sa bakante nga lugar nga atong pwede tang mag-collab ano ba? Ako pray ko og kwan unsay mga adlaw nga Way problema, sige. kanay. Sa free man kukuan kanang Sunday sa hapon. Sige, ana na lang daw. Sunday sa hapon. Okay, mo gid akong gituyuan jud ani dire kay nag-ingon man gud ni siya nga dire kuno ka. Kung niya gusto gid ko nako nga makakita si mo din
pwede po pa picture po. Oh. Ay, problema. Ay, picture naman niya eh. Ay, sige pa ulo. Naunsa mo na siya, uy. Naunsa mo na siya. Unsa na ito di mo ngalan? Ay ngalan ako dam si Alvin. Alvin, di ka tinuod. Oo, Alvin. Oh. So, ang imo ang Ang kuan, channel lang nako is Boss TV Adino. Boss TV Adino. Oh, Boss TV Adino. Boss TV Adino. Sige, sige. Ato na i-subscribe. Sige, Subscribe ko na unyang gabi eh. Salamat kita Ako naman. na. Lagi, may kay Pero yan na nako ko na pero mas idol giti ka gyud. Wow! Grabe ah! Grabe ah! Gusto ko Grabe gyud ah! ako nga makakita gyud ko sa imo sa personal. So Wow, grabe. karon gatan-aw ko nimo atong sa imong mga video karon Hmm. nakita na gyud ka sa personal. Wow! Grabe pa. Lagi na, busy mo gutong maniagi. Wala po ko naka... Wala na po ko naka... Kuan-kuan Lagi sa to. Busy sa kumutula ko na pero gusto job ko nga para di ko ma... Kuan ba? So wala gyud ko gadahom gyud dam nga makita gyud ti ka karon sa Gusto di ko personal. magkuan. Sungod pud ani. May galit pud nga kuan. Dahil kailan man ikataga diri man ni sila. Amo taga Kailan dili makuha na kailan makuha niya. Dili man ni sila buyo sa una. Unabi to ni sila, unabi to ni sila balay. Oh. May balay Diya diya sa o. una. Hindi magiging mama diya ba? Oh, ninda po kung mamata na. Ikaw kumanguran. Oh, kaya namanguran ko. Sige, picture naman di eh. So sige.